Patay ang usa ka 49 anyos ka suspect human kini mang hostage ug usa ka medical staff sa UPMC Memorial Hospital sa Pennsylvania sa nilabayng Pebrero 22 na ila ang suspect nga gunman nga si Diogenes Archangel Ortiz nga giingong mibisita pakuno sa ICU sa nasgutang tambalanan sa milabay nga semana. Pagbutyag ni York County District Attorney Tim Barker na kig sinukliay og bala ang suspect batok sa pwersa sa kapulisan sa dihang gisuwayan kini og hinabi sa pagkumbinser nga mosurrender apan nagdumili ang suspect. Hinungdan nga napusilan kini nga maoy hinungdan sa hinanalig kamatayon. 5 usab ang naangol sa mga insidente nga daling girespondihan og giatiman sa mga samad nga naangkon tungo sa may tambalanan. Subay sa investigasyon sa kapulisan, nasayran nga bit-bits na daan sa gunman ang armas na ini sa pagsulod sa tambalanan og dayong pang-hostage sa mga miyembro sa mga staff. Diin usa ang gitutukan ni ini sa armas samtang gibutangan og zip ties ang makamot ni ini. Usa ang nakalas nga miyembro sa kapulisan nga si West York Borough Police Department Officer Andrew Duarte, samtang ang duha ka pulis nga napusilan na sa stable na ang kondisyon. Lakip usab nga luwas sa peligro human mapusili ang tulo ka mga medical personnel nga naglakip sa usa ka intensive care unit doctor, nurse ug custodian. Padayon pang investigasyon sa kapulisan, lakip na ang pag-review sa mga surveillance footages aron pagsuta sa motibo sa pagpang-hostage sa suspect dito sa Pennsylvania sa nasod sa Estados Unidos.